adlaw mga igsoon. Magapadayon kita sa tuwang buluhaton. Good News TV Grace Ministry. Salamat mga igsoon na pipila ka pastors karon. Hintak na kauban nato si Pastor Clifford, Pastor Alex Kimson, and Pastor Junicio Tao. Salamat sa Ginoo na pastor na sa iyang paguban nga ni kanato ni takna na kita makahimo usab kita magapadayon kita nining buluhaton. Diha kaninyo megson adunay text na atong pwede na mahisgutan dinhi sa 1 Timothy chapter 1 verse 3. Atong basahon megson ug aton ni Tagalog pagtagad aron pwede na mahimo natong topic nining ning episode 11. Sumala din himigson sa 1 Timothy chapter 1 verse 3. Sumala sa akong pag-agda kanimo sa nagpadulong ako sa Macedonia, agdahon ko ikaw karon sa pagpabilin sa Efeso aron imong bauran ang pipila nga mga tawo sa dili pagpanudlo og lain nga tuluhan. Pastor Alex adunay pamangno si Apostol Pablo ngadto kay Jan Timothy. Nagingon din niya dili pagpanudlo og laing mga tuluhan. So unsa man pagi, unsa man pagtudlo na saktong tinuhan na pwede natong i-adapt ngayon sa labi na sa panahon sa grasya, pastor. Unsa man kining mga doktrina, unsa man ni mga tinun-an na pwede na sakto ug hanay na sibo dinhi sa panahon sa grasya, labi na ning kaluwasan, pastor. Daghan kayo, pastor, atong mahisgutan. Okay, salamat kayo, Pastor Junel, nining adlaw nga makapadayon kita sa paghisgot may tungod sa ang pagtudlo sa insaktong tinudloan nining panahon sa grasya karon. Muna problema, Pastor Junel, Pastor Clifford, Pastor Junicio Tao. Tod kay daghan ang nagtinguha nga unta makakabot nining gitawag og kaluwasan. Ang problema sa kaluwasan nga ilang gipangandoy ug sa saktong dili makabot o dili mabatunan sanglit sayop ang ilahang pamaagi sa kaluwasan. Kung unsaon nga sila makabaton nining kaluwasan nga gisgutan sa Dios sumala ni Apostol Pablo. So, klaro kayo nga nag-ingon si Apostol Pablo ngadto ni Timoteo nga giagdan niya si Timoteo sa pagpabilin dito sa Efeso kay iyang bauran ang pipila dito kay dunay nagpanudlo nga lahi nagdoktrina. Ingon siya nga bauran mo ang pipila sa dili pagtudlo sa lahi nga tinudloan. O kumbaga lahi nga kamatuoran. Sanglit, kung maghisgot tag kaluwasan, daghan ang mga tao nagunahuna nga sila maluwas silang binuhatan. Pastor Clifford, na daghang mga tao nga nangandoy maluwas pero nalibog sila unsaon ang pagkabot nining gitawag og kaluwasan. So, ang uban kung maghisgot ng kaluwasan, musubay sila sa kasuguan. Kay lagi magbuhat og matarong atubangan sa Dios. Pero ang gisgutan din ni Apostol Pablo nga ang kaluwasan gibase lang dito sa kamatayon ni Jesus Christ dito sa Calvary. Nga wala nailain pa nga paagi sa kaluwasan nga gipahalo na ni Apostol Pablo. Nga si Apostol Pablo may nagpahalo na sa patukuranan nga mao si Jesus Christ sa 1 Corinthians chapter 3 verse 10 verse 11. Pastor. Sige, pastor. Basa, verse 10. Sumala sa grasya sa Dios nga gikahatag kanako maingon nga usa ka batid nga magtutukod. Ako mao ang nagpahimutang sa patukuranan og ang laing tao
mao ang magatukod ibabaw niini apan magbantay hinuon ang matag usa kung unsaon niya sa pagtukod ibabaw niini. Okay? Pastor Clifford, verse 11. 11, kay wala nay laing patukuranan nga ipakahimutang panibisan kinsa gawas sa pahimutang na nga mao si Hesukristo. Okay. Ang ipahamutang na nga patukuranan alang sa kaluwasan, ang gisgutan ni Apostol Pablo nga mao si Jesus Christ. So kung ang bot pasabot nga si Jesus Christ pinaagi lamang kaniya ang bugtong paagi nga ang tao makakaplag niya nang gitawag og kaluwasan. Ang bot pasabot sa kaluwasan mo ang pagpakaikyas gikan sa pagkahinukman sa silot ngadto sa kagawasan. Ang bot pasabot sa diha nga ang tao makabatunin ning kaluwasan nga walay bayad, ang bot pasabot nga gawas nun siya o nahilayo na siya o ang linaw nga kalayo wala na'y dapit alang kaniya sanglit kining tawhana sa diyang mudawat siya nakabaton siya kaluwasan og 100% dadon siya kanang gitawag langit nun nga dapit. Oo. Unya matud pa ni Apostol Pablo, baura nimo ang pipila. Kay dunay nagwali og balita o maayong balita nga dili sibo sa maayong balita diha ni Apostol Pablo. Kay ang Biblia nag-ingon na daan Tito 2:11. Nana diha Pastor Janel? 2:11? Kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gi kapadayag. Oh. Naay solusyon ang Dios kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gi kapadayag. So sa ato pa kung ang tao gustong makabaton sa kaluwasan, naay grasya. Ang grasya mo nga ihatag sa Dios ang kaluwasan diya sa matag usa nga modawat sa kamatayon ni Jesus Christ dito ibabaw sa krus Kalbaryo. Kay ang Episo 1:7 ang imong sala, akong sala, ang tanan natong mga sala kuhaon sa Dios, limpyuhan ka sa Dios, pinaagi sa dugo ni Jesus Christ. Mo ni rason nganong makabaton kag kaluwasan. Pinaagis pagtuo. Pinaagis pagtuo. Mura gyud ni ang tinudloan ni Pablo. Mo ra gitudlo ni Pablo. Ang grasya abot pasabot nga wala kay buhaton. Buhat ni sa Dios ihatag sa matag usa nga modawat kaniya. So adunay mga kasimbahan pastor na nagahisgot na labi na sa kaluwasan. Lahi na pamagi. Lahi na nga pamagi. Oo. Kaya ang kaluwasan nila, ang pamaagi nila, bautismuhan pa sila tubig. Usa na pastor. Oh. So siguro mo na yung usa na na-mention ni Apostol Pablo. Oh. Adto kay Timothy. Oo. Nagsunod sa kasuguan. Correct ni, Oo. nga bautismo sa tubig, pero dili para to ning panahon sa grasya karon. So, badlungon, bauran, nga dili itudlo karon. Kay kining bautismo sa tubig, pagtulod ani sa napulog duha ka mga apostolis. Ilahan ang doktrina. Ilahan ang pagtulunan. Og mo ni nga si Apostol Pablo, bauran nga dili magpanudlo ning panahon sa grasya. So, kung gusto maluwas ang tao, walay lain. Pinagis pagtuo. Pinagis pagtuo ni Jesus Christ dito sa Kalbaryo. Manay doktrina ni Pablo. Nga gibase dito sa iyang kamatayon dito sa Kalbaryo. Muna sa Roma 19, pala ko basa. Kung pinaagi sa imong baba magasugid ikaw nga si Jesus mao ang Ginoo og magatuo sa sulod sa imong kasing-kasing nga siya gibanhaw sa Dios gikan sa mga pataynan maluwas ikaw. Okay, salamat. Mo ni saktong tinudloan ni Apostol Pablo. So kanus man ang tao maluwas?
Samtang buhay pa, Pastor. Sabtang buhay pa karon mo ni saktong tinuduan ni Pablo. Decision. Dili ugma. Mm. Ang tudlo ni Pablo nga ang kalawasan is karon. Mm. Dili ugma. Ambot pasabot sa karon sa diyang imong dawaton ang gitanyag sa Dios nga kaluwasan nga gibase dito sa ibabaw sa krus Kalbaryo, kung imo siyang dawaton, automatic makabaton kag kaluwasan diha. Mm. Muna nga sa Roma 8:9, ang wala kabaton sa Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Mm. Pero kung imo pong gidawat si Jesus Christ, automatic nga si Jesus Christ magpuyo sa sulod nato ninyo. Mm. So mo ni sign nga ang tao nakabaton og kaluwasan sa diha nga iyang tuhuan nga si Kristo nagpakamatay alang kaniya. Muna ang Roma 8:1, sila nga nakang Kristo Jesus wala na ipagkahinukman Sa silot. sa silot. Mm. Nadia Pastor Clifford, Roma 8:1. Roma 8:1. Oh, San? sige. Busa sila nga anaa kang Kristo Jesus, dili na karon mga hinukman sa silot. Oh. Ang naa kang Kristo Jesus dili na mga hinukman sa silot. Mm. Pero nganong daghan man nga ugwa pa siguro. Kay wala pa nila madawat si Jesus Christ sa ilang kinabuhi. So importante sa diyang nasabtan nila ang mayong balita sa grasya nga may minsan ni Apostol Pablo, dawato na nimo. Ug basin po, Pastor, nagtudlo po na lahi ang tinuluan. Oh, mo ni nakaparat kung Dili kayo, walay assurance yun ang ilang kaluwasan. oh, mo na nga kung gusto ka makabaton og kaluwasan, subay gi ka dito ni Pablo. Kaysa unang Korinto 11:1, follow me as I follow Christ. Mm. Sunda ko. Maingon nga ako, nagsunod kang Kristo. Dito ka masunod. Mm. Muna insaktong pagpanudlo. Muna nga si Timoteo iyang gibauran nga iyang tugon nga bauri ng mga tao nagtudlo nga dili klaro. Mm. Kinahanglan nga iyang tudlo sumala sa tudlo ni Apostol Pablo. Kaya ingon man siya nga ang kamaturan ni Kristo na niya. Ikadang Korinto 11:10 nga ang kamaturan ni Kristo naa niya. So naa niya. Munang mingon siya nga bauran tong pipila ka mga tao nagpanudog lahig tuluan. Basa ko dito, Pastor, kung gingon ka ganyan. Maingon nga ang kamatuoran ni Kristo ania kanako. Ako maingon nga walay bisan kinsa nga makapugong kanako sa akong pagpasigarbo niini diha sa tibuok kayutan sa Akaya. Okay? Ang kamatuoran ni Kristo naa niya. Munang dili pwede nga uban magpanudlo nga lahi siyang mga pagpanudlo. Mo ni nga importante nga ang matagusan nato maka sinati o makasabot sa kaluwasan subay lang diya sa pagtulungan ni Pablo. Nga ang kaluwasan gibase grasya, tungod sa grasya kamo nang luwas pinagi sa pagtuo. Dili ka inyong kagulin kayo makinihatag sa Dios. Episo 2:8. So, Okay. salamat. So, daghang salamat, Pastor. Daghang salamat sa paghatag ug pasabot nining atuang text na ginagingon din ni sa 1 Timothy chapter 1 verse 3. So maigsoon, giyahog na mo kamo na magpabilin kamo sa pagpaminaw aron usab na kini makadugag kadya kaninyo o pagsabot kahibalo na unsa gayud ang kamauturan. So nakita nato na si Apostol Pablo mismo nagbadlong siya na dili gayud kita magtudlo sa mga lahi na pagtulunan. So maigsoon, ang kaluwasan dili pinaagi sa pagbautismo, ang kaluwasan dili pinaagi sa mayong binuhatan, kundi pinaagi sa pagtuo. Mo kini ang pagtulunan na isip natin i-adapt nato kini ang pagtulunan na isangyan ni Apostol Pablo. So daghang salamat diya. Daghang salamat.